Ang tema, pamatudan nga si Joseph Suday, Taora, diri sa Plaza de Benja. Ito lagi. Brad. Klaro. Silang kita na ako ra. Ako pamatudan nga si Joseph Suday, Taora. Kay ato na ning naila si Joseph Suday, nga usa ka labing amanan nga Dios Amahan. So mingon nga itang amahan nga labing amanan. Naam na sa karang tugon sa Jeremias 11:17 ang labing amanan mo Dios Amahan ug sa Exodus 6:3 ang YHWH. Unya di man matawag ang amahan ko way anak. So nay anak ni si itawag og YHWH. Unya kini si Joseph Suday wa man ay anak. Uloy tao man ay pure, way anak. Pasabot nga dili ni mao ang Dios nga labing amanan si Joseph Suday. So usa na ka pasipala ang yang kuan kanang baruganan ba. Una nga si Kristo anak ni Saman kaya na sa Hebreo 1:8 mismo ang amahan ang imong trono Dios mulungtad hangtod sa hanturan. Sa ito ba day, ang amahan ano na anak si Jesus Christ. Unya sa kuan kining sa bang mga sita sa balang sulatan sa Mateo 3:17 kini ang pinangga kong anak. Mateo 3:17 kini ang pinangga kong anak. Sa ito pa ang amahan adto ni anak mo si Kristo. Si Joseph Suday wa may anak, pure tao o dili sa Dios nga labing amanan. Mao na nga paingon niya nga gamanan sa Dios kana na sa Biblia dili na mao ang ipailan ni Joseph Suday mga kaigsunan. So dili na mao ang ipailan ni Joseph Suday ang Dios nga labing amanan. Dato pa sa akong pabarog nga si Joseph Suday Taora. Anong Taora siya? Makita man nato nga Taora gyud. Daraw tao ko Joseph Suday. Dato pa dili siya Dios. Anong ingom siya nga labing amanan? So kining imaha unique ni kay wa may lugar nga sa tibok Pilipinas nga nagpila nga Dios nga amahan nga labing amanan. Maore sa Joseph Suday. Usa ni kada kong pasipala muna ato ning ipahayag nga kani si Joseph Suday tao ro gini. Yanak siyang inahan na dito sa Bohol. Nya December 23. Dito December. Natao ka? Ako matawo, ikaw rin sumpi tao. Tao, di ka tao. So, unsaon kani pag nigar ni Jesus Suday nga di siya tao. Kaya ang tao, ngari ka sa filosofiya, ang tao, adunay, kanang material being. Kung naay material being, mahikap, niya makita, niya mamatay. Unya ang Diyos, Espiritu, absolute invisible, di makita, niya sorry, makita man, dili sa Diyos amahan. Kaysa niya eternal. Asa mabasa na eternal? Salmo 90 versikulo 1-2. Salmo 90 1-2. Salmo 90 1-2. Ang amahan eternal. Sa ito pa eternal, way sunudan o way katapusan. Ang God the Father. So si Joseph Suday dili mahaom ang nasulat sa Biblia. Para nako si Joseph Suday tao roging pure ni siya. Muna kong pahayag para mapakgang ang pasipalan ni Joseph Suday. Pwede na kapong tanah. Una
balang pangutana Oh, sis. sa imong pagpabarog nga pagpatutan imong Joseph Suday Taura Oh. na ba diya sa balang kasulatan mabasa nga si Joseph Suday Tao. Ah, klaro, di pa mo nababas ko ano. Ikaw tao ko gang, kita ko ganang ko ang tao. Adunay lawas ug bugog. Ya, kumbos, body and soul ang tao. Tubit 4-3. Tao ka, kita ngayon, laba pa rin si Bilinsya. Tubat. So, mga tana. Ang akong pangutana kay niingon ka mang Taura katanaw na din na di na tiksto. Ang amot ako'y pasabot tagay kong tiksto. Wala na istorya. Oh. Basta diya sa balang kasulatan mabasa nga dito si Suday Taura. Masabot. Hebreo 2:14. Ang mga anak nakaambit og unod og dugo sa mga ginikanan. Sa samang pagi, si Joseph Suday nakaambit siyang inahan, nakainahan. So, mo nang tao ka. Kailangan ng kalibutan. Tao ka. Nagtubag mo pangutana. Kaya nito man diya na sa dilim Isayas 14 nga ang Diyos na mahikap. Dili ka. Oh, Dindog. Dindog. Para makita. diingon man diya sa balang kasulatan nga ang Diyos makita diya sa Genesis Kapitulo o Exodo Kapitulo 24 11. Nanin ka man nga di makita pasabot ba ni nga sayop ka? Subag. Ang Diyos nga matuod, absolute invisible ug di gyud makita. Muna Diyos nga tinuod. Kana makita, dili ni siya Diyos. Unya kay Diyos magiling nakita ni Moises, si Nadab, o pagsiginta ka Pangulo. Diyos man nakita nilang mabasa sa Exodo 24:11. Nagpasabot pa ni nga makita apan wala ka kakita sikto. Bayhon sa tao ang ipakita sa Diyos gito bayhon pero Di man tao dili kay ang Diyos dili man tao. Naam na sa karantugon. Diyos Ang man Diyos di man tao nga nakita. wala kay ang Diyos espiritu di makita. Nabe na espiritu makita. Di usal tos pananahon. Bisyon to siya, pananahon to, di ito nga kareng usa ka kamatuoran nga makita ang Dios. Usa na ka bisyon pananahon. Sa ato pa buti pasabot. Uba? Nasayop si Moises, ikaw may sakso. Wa masayop ikaw may nasayop sa pagkasabot sa Biblia. Ikaw may nasayop. Ikaw may nasayop kay si Moises, ang pagbasa ipasabot mo na. Ingon ka man nga wa makita. Ikaw nasayop kay si Moises. Pangutana. Makita man. Oo. Karon, ari ta si katulong pangutana. Sige. Kay niingon ka man si Joseph Suday Tao. Kung saan mo pagsiro, guro, nga si Joseph Suday Tao. Ang tao adunay tiil, kompleto, utok, ulo, tanan niya. Tao, baro kako tao man ko. Niya. Oh. Kana. Ikaw, tao ka. Limutana ka. Tao ba ka? Ano mahikap na itin? Ninong. Tao ka, tao gugo, parehata. So ang kubar ko, simple kayo. Tao ka, nakita ka. Kapaw ka si Bilinsya na? Karon kamo ingon kamo yung tao. At ingon niya sa Genesis Kapitulo 1, 26. Ingon ang tao sama sa dagway. Nato ka, ang dagway sa Diyos mo unang dagway sa tao. Sihimo lang ang tao, ang dagway. Kanya sa Isayas Kapitulo 7:14, nakita ang maglaki, ang Emmanuel, Diyos manangyong magkarato. Nakita, siya, Diyos mana. Nakita ang tao. Kaya niingon man ka sa imong istorya. Sikit gamay. Nga di makita. Para manubog ba? Di makita. Kunya, di mahika. Karon kay nakita ni Miguel ako, pasabot pa ni nga sayo ka. Wa ko masayop kay ang pure tao mahikap pinaka material being. Isa sa branches of philosophy and science of being. Material being not material being. Ang material being, kung ikaw mahikap, Biblia mahikap eh. Ano yung material being? So, makita. So, katulad makita, amo na eh, attribute sa Diyos nga hingpit nga din makita kay pailang mga ang Diyos. Perting sayupan mo Diyos. Subay tao, kaklaro kayo ka tao. Sige. Arita si ka upat na pangutana. Kay ningon ka man tao na ay lawas. Oh. Kunya kanang Isayas Kapitulo 7
isa 14 na manay batang lalaki nga anak sa mga babae batang lalaki ganlan si Emmanuel o tanang Emmanuel matod pa ang uban na sa atong Bisaya sa Emmanuel sa Mateo Kapitulo 1 by the place ang Emmanuel usa ka gitawag nato nga ang Diyos ang yaban kanato limuon man nimong tao nga nakita naman na nga laki mahigap man na kaya kung ka man na tao ra gyud makita nga mahigap kaya kagatang lalaki man na dito sa ba na sayo ka Wa ko masayop, ay mo pagsabot mo sayo. Kanang Isaiah 7:14, usa ka mabelbirin. Anam ko sa kabatang lalaki tago kay Manuel. Pasabot. Pero sa konbersyon. Niya tago no Emmanuel ang Diyos pa nato. Pasabot. Galing na tao Ang so wa pa siya magpagkatao, wa pa siya moagi sa babae. Kumila sa wa pa siya moagi ni Birhen Maria. Di siya makita. Ora nakaagi sa kusa ka tao. Si Jesus Christ nakaambit og gunod og dugo. Kadto siyang inahan ni Birhen Maria. Mo na 100% man, 100% God si Jesus Christ. Tao sa ni pagwali sa Jerusalem di siya magpagkatao. Di siya makita. Kung ikaw, bisag makita ka, may mo di ka makita. Pasgon ko ang pangutana Oo, sa ito ba? Isaiah 7:14 ang usa ka babae mumabdo sa usa ka batang lalaki ngalan si Emmanuel. Base sa Emmanuel sa Mateo Kapitulo 1 versikulo 23 ang Emmanuel Dili kaning yang gibarugan nga pamatuan niya kay Jesus dahil tao ra. Mateo Kapitulo 1
O 3, 16, 17. Ato ning basahon ning iyang teksto. Utlo tani. Mateo kapitulo 3, 16, kadto 17. Sa pagkahuman gayud sa punyag ng Hesus, igawa siya sa tubig. Kunya naabli ang langit, nakita niya ang Espiritu sa Dios. Namikun sa daw sa lampati. O mitutun kaniya. O kunya may tinggikan sa langit na nagingon kini ang mao ang pinalanggang kong anak nga nakapimot kinako pagayo. Ang iyang gibarugan pamatugan ako nga si Joseph Suday Taura apan ang iyang teksto dili gid muhaom sa iyang pagbabarog. Layo ra kay kastanan. Kitang kita na to. Usban pa sa ikaupat niyang teksto nga Taura si Joseph Suday pamatukan niya Joseph Suday Taura Salmo kapitulo 90 versikulo 1 hanggang 2. Salmo kapitulo 90 1 hanggang 2. Ato ni basaw no 1 hanggang 2. Ningon diya Dino ikaw kanunay mao ang among puloy-anan. Sa wala mo pa buhata ang kabukiran ug walang panimo himuha ang kalibutan. Diyos ka na. Walay sinugdan ug walay katapusan. Di pa matud niya. Ang yan di barugan. Sinugdan tao na. Amang gibuigo. Layo naman kayo. No? Niya pang kikuan nga. Kanang ingon pa siya diri o nga. Dili kuno Diyos. Dili Diyos. Iya ang ekspresyon kay nga naman. Wa man ko siya kay bawo sa akong person. Gamit siya mga libada tanong sa Suday. Mga tubangay na Bible, kita mo gamit og bisik kanang tanong story. Paglangit nun ta. Ako nga spiritual Diyos. Gamit ka ni Suday. Wala karon layo ra kayo sa sutanan kay Bible man ni ating tubang. Dapat ang ating sutan spiritual. Gamit og physical sa ato pa nag-istorya, nag-atubang sa Bible, ang atong tema, oras basakan. Mao na tayo ako, pagkanan lang. Oras. Okay na. Lamat iyo, Brad Joseph Suday. Matod pa ni mo nga, kaya kung mag-ipabarugan nga tao ra ka, ikaw supa ka. Matod pa dahil, kanang imong magbarog diri sa plaza before 25 years, 20. Tao ka dili, barog. Dili. Ha? Kaya ang numero 23, ang Diyos dili tao. Busa, dili ang tanan nga pariha lang ko kanagway tao. Kaya ang Genesis kapitulo 1 versikulo 26, himuon ko ang tao sama sa kanagway. Oh, kaya Salmo 90 uno sa magigamit ni kanina. Ang Dios way sinugdan way katapusan. Oh, Dawat dili. Inoon na. Karon naka sinugdanan wa. Wala. Ha? Espiritu nako wala ni sinugdanan. Kaya ang pagka-Diyos nako dili sa lawas ang espiritu. Kinsa man nabuhat ang Wa espiritu? sa sinugdanan niya. Wa kay sinugdanan asa kagikan. Oh. Kay wa kay sinugdanan. Personal ni. Oh. Personal ni Lagi. Kay wa kay sinugdanan. Matod pa nimo sa miyagi ito ng debate may mga tuig. Nga doon na kay inahan. Natao ka sa December. Ano pa, sa wa pa ka ba tao, wa pa kay lawas. Kalibutan na physically man ang Di ba mo lagi? ang atong iskutan spiritual eh. Wa ta magkasunong. Ang wa ta Ang magkasabot. mga tao ka, ra. Imo ra istorya. Mga tao ra ka. Imo istorya. Oh, Nindutan pero, by internet pero ang tao, mahigap na. picture naman ko. nindutan na imo ha. Oh, ang tao, ang physically mahigap. Oo, karon, mahigap. Ikaw, mahigap ka. Tao ka dili. Dili kay ang physically sa Dios. Mahigap pa siya. Oh, mahigap man. Oo. Ano ba nimo? Oh, kaya ito ba? Sundi siya sa spiritual. Karon, diba? Karon, ay, sa imong physical, tao ka o yun ka. Dili. Ha? Kaya ang lawas sa Diyos, dili lawas sa tao. Lain. Ang lawas sa tao, lawas sa Diyos. Asa mabasa sa Biblia? Dili ang lawas sa Diyos. Asa mabasa sa Biblia? Sa Isaias 7:14. Nga usa ka babae mo maglusog wala ko sa babae. Ang pangutanan ko, Kristo man na. ang pangutanan ko, Ayaw magsapaw kaya naman. sige, sige. Sige sige.
Ang Isaiah 7:14, tao nga nayo sa kababay nga Marcos sa kabatang lalaki kanlan si Emmanuel. Kinsa man si Emmanuel? Mateo kapitulo 1 bersikulo 23. Ang ubad sa Emmanuel sa atong pinulungan, ang Dios anyo ban kanato. Way tao ya. Tubag. Way tao. Kanang Mateo 1:23 katabanan sa Isaiah 7:14. Ikaw na. Ako na. Ora, nay mabasa sa Biblia. Nay mabasa na. Si Kristo na. Di ba na ba? Ayaw pagamit. Aminaw sa Ayaw lumasa. pagamit espiritual name nako. Diba? Kanang Emmanuel. Sa Isaiah 7:14, Mateo 1:23. Nay mo alam sa gamay na lang niya? Asa basa. Basa. Kanang Mateo kapitulo 1:23. Gago ni mo gauna pa sa Biblia eh. Kanlan si Emmanuel. Si Kristo man lagot. Emmanuel Kristo yan man. Di ba? Dili na sa Imseday. Karon, lopi kibuloy mo. Physical walay mabasa. Dili na si physical name, Joseph. Spiritual name Ang ang pangutanan ko, naa mingo ka naa sa Mateo 1:23. na. Pero basahan na ba mo kan? na. Bisag putol na lang. Sa Mateo kapitulo 1 Basa, bersikulo basa. 23. Mao na bitong basa bitaw. Oh. Ang usa ka babae gumatdo sa anak sa kabatang lalaki. Ato ba imo mama si Mary Maria? Wa ko magingon sa Maria. Wa man nagitaw ko Maria. Di si Maria man na ang Ikaw virgin. rin naging Maria. Yan lang din na dia. Kinsa may nga sa imong inahan dai? Yan pa diyan Ano mo inahan? Ang pangutanan kinsa nga sa Ayaw imong po inahan? Ayaw po Nengon diri. Wala ko ni pero klaro na sa uban nga bersikulo na ana siya. Tuyok na, tuyok. Ayan ang lalaki. Nganlan siya si Manuel. Nasa to pa niya sa iyo bangrato. Ikaw na kuno Maria. Wa may Maria. Bata. Karon, kinsa man ang bayana nga imong ngalan ang bayana? Nakaila ko ang kanila na ko isulti kaya wa na ba nasulat kailangan. Wa Sa pa ba dai? Kung nakaila ka, Imo ginaisulti. isulti na kay mahubo ka. Mabakakon ka na. Sa pinining babae bayhana dili Maria. kinsa? Imelinda. Ha? Imelinda. Imelinda? Kanang Imelinda mo na imo. Wa pa na masuwat. Una kilalangan sa kulawas ito na inahan. Ikay na po, no? Di ka gilalang sauna. Enak. Kilalang ang ating kulawas dito ni Imelinda. Di lugar ha. Spirit. Kilalang. Di lugar ha. Di anak. Lagi niya. Tukuran sa Bangladesh. Kanayang tukuran sa Bangladesh. Ang Bangladesh. Sila kanina. Sila sa Espiritu. Kaya wag anak. Karon sa mga tanan. Sa Hebreo 2:14, ang mga anak makambit o dugo sa mga ginikanan. Kaya ikaw nakambit ka ng dugo ni Melinda to? Melinda sa sambong na? Ini mali. Ano ba? Ikaw na nakambit. Ano naman yung Biblia? Ako tubag. Nagawa ko ba sa dili wako ambit sa lugo ni Linda. Nagdili ng buwan ng lugo. Ako dili nag-ambit sila nako ako tanan. Ano ba? Sayop ng Hebreo 2:14. Kayo, ano? Ang pag-ambit sa lugo, ilang tao. Kaya asa pa ba sa Hebreo 2:14? Sayop na Biblia. Sayop na. Ano na ako sa'yo? Oh, Hebreo 2:14. Gagawa ko sa'yo. Oh. Ang Genesis kapitulo 1, versikulo 26. Ewa ko mga tanaw, Genesis. Tubag ko ni. Hebreo 14. Tubag ko ni. Anong ninumubog sa'yo itong Hebreo? Katagawin ang teksto mo. Kaya ang Genesis kapitulo 1, versikulo 26, ang Diyos mo nagbuhat. Oh, hindi man kita Dili nandito. responsive ng Sa tubag. Diyos, dili ko Maria. Yang tubag ko sa Hebreo 14, ingon ka sayop kaya ang mga anak pa kami nila nakaambit o Wako kumulog ko dugo. anak ni Linda. Anak na ang lawas ni Linda. Anak lagi. Ang lawas na. Kata ba? Ako personal. Yung anak ko ni Melinda. Tuman ko. Ang lawas. Ito yung mga mama. Si Belinda imo mama. Hindi na kina mama sa kasin sa langit. Gilalangan. Gilalangan. Kato ba? Kasi bawas yung gilalangan. Moto siya gilalangan sa lawas sa Diyos. Oh, karon. So, ang mga suma sa Hebreo 14, ang mga anak nakambit o unod og dugo sa mga ginikanan. Nya karon. Dawat ka na. Dili ko lagi mo dawat anak. Ano Sayop man? na. Sayop. Ano Asa man? mabasang sayop na? Ano man? Sayop na. Sayop ang Biblia. Ano man? Dili ba? Ang nagbuhat sa tao, ang Diyos. Wa ko mangutana sa karaan tugon. Ang pangutanan ko, batong tugon suwat ni San Pablo. Sayop. Bato, sayop. Asa mabasang sayop? Ha? Balik kita. Anong yung kung basa sayop? Oo. Kasi kung gano'n yung expression. Wa ko mangutana sa Genesis 1:26. Ang pangutanan ko, Hebreo 14. Tubag, kami nagtubag. Oh. Pag-ingon dito sa Tapos Hebreo, di ka na- nagikan kuno ang dugo, iya sinikanan nga Oh, babae. kuno ang dugo. Karon, iya ba nang kawalingon ang dugo niya sa tao? Nagikan sa Diyos, nagikan sa Nakaambit sayop. lagi.
Nagambit ako na Ako, sayop na. Ito kaan ka ba na kay mama? Melinda, sa Buanga ka Dili anak. lagi mama na, pero rin ang ana. Kinalangan sa kulawas. Kanang nilalangan sa kulawas, inahan mo na. Pinsay gilalangan nga gini mo. Ano na ba? Inahan mo na. Kinalangan man ako. Pinsa. Inahan. Los Belinda. Inahan ako. Si Los Belinda o si Marimar. Ito ba'y kabuang? Ang buwan puro buang. Ano na kakabot? Ang tao nung magdaog na ginagay. Pareha naman niya. Karon, Apakay. Tara. kanang ingon ka man. Wala nga gini. Isayas, Danilo. di 14 tagna. Danilo. Sa Isayas. Wa man gilain hubad na mo ni si Ginoong Jesucristo ang Ikaw rin pagpamanan. nagpuno anak. Kawa mo mo diya ka. Karang Ingon ba ka? Jesus na. Ang Diyos na. Nasayop Ato ka. pa mo. Diyos Kaya ang ang Kristo. ubad sa Emmanuel, ang Diyos ang ubad Kung sa ato. niingon ka Karon, na, ubad Sige, pa. ubad na. Ano sa isa? Dilo. Ang Ako, ubad nako. wa- Kung pananglit pa ang Emmanuel, ang ubad, si Jesus ang ubad sa ato. Oo. Sakto ang sultin mo. Oo. Apan kaya ang ubad sa Emmanuel, ang Diyos ang ubad sa ato. Sayop ka. Susunod mo ba? Sayop ka. Siso na basahan mo. Sayop ka. Sa Mateo Ingon 1:23. ba ka, Biblia, Karon sa'yo? ya. Dara. Anong kagda magkabiblia sa'yo pang kayo? Oh. Kaya pag-ipika yung ano. Oh, dara. Mateo 1:23. Karon mo Jesus Christ ngayon. Oh. Ano ikaw matilan? Oh, klaro ka na. Ay, nya imong giangko na ikaw ni. Kining nahitabo aron matuman ang gingon sa Ginoo pinagi sa propeta. Ang usa ka babaeng ulay, birhen ba? Magwabdos o anak ng lalaki. Ulay dahil sa dinabirin. Og ganlan sa Emmanuel sa ato pa ang Dios uban nato. Oh, di man Busa pa may nasa, wag ni mahuman gani. Busa ang pagbata niya sa gituman, niya ang isugo sa anghel. Gipangasawa niya si Maria. Apan wala niya hilabtis si Maria sa wala pa mga anak. Ugang bata, ingan lang ko si ni Jose og Isos. Hindi na maong Emmanuel, Jesus man. Isa ba ang bata? Dari Manuel, bata na de. Ha? Bata na de. Kaya pinagibate kayo. Yaki bata. Yo, klaro, no? Daga Og ang bata, ingan lang ko si ni Isos og Isos. Jesus man na, di na. Ya bata, Ang ubad sa ang Emmanuel, bata saan? Ani abang ka to? Kada tiwasan Bata, ng basa. Bata ni. Ang ganing Emmanuel, bata na. Wala. Karon. Wala Kada klaro na. tiwasan ng basa. Klaro na. Ikuka na ba? Klaruhan ng bata. Ikuka na bata. Sa tima na na ako. Ang ano, ang Isaiah 60:14. Ano yung Emmanuel? Bata ni. Bata na. Bata. Ano yung lawas? Resisos bata. Naging batawa. Tuka na, lagay na. At ikuka na kayo. Ikaw magtituba kang ano? Yan na. Emmanuel, ako mag-ingon nga si Emmanuel mao na si Sos. Bata Siya rin na nagsulti. bata. Jesus bata na di. Ano ano mabasa? Ang gingon sa Isaiah 60:14, ang isa ka babae ulay, mumagbisin mo na po sa kabata na laki. Bata Dili, niya po na. sipsunoy. Apan lain sa ng bata diyang lain sa. Ikaw bata ka. Ang aking lawas ang lagi bata. Bata mga Lagi bata. Ang di mo rin naglawas. Nagilawas. Akong lawas. Bata ka rin mga tanong. Lagi o bata. Apan ang espiritu. Hamdong. Karon. Ibang bata. Karon, niagi mo rin bata day. Ang lawas pa. Ay mo lawas sa Dili bata. ang ako. Oh. Espiritu man ko. Kanang bata. Ika na sa doon, Yan yan po yung Tao na, dili? buwaning duhay. Tao na? Ang Wala bata nagilawas. Tao na. na kanang giingon yung bata may kipasabot diya nga lawas. Diyos na ikataw. Di ba kanang bata ba niagi ka o bata? Kanang bata niagi ikaw niagi ka tao na ni. Diyos lagi. Di ba tao ka? Diyos lagi. Kanang yung kanang Isaiah 60:14 ang usa ka babae ulay lumabot sa batang lalaki batang lalaki sumana si Emmanuel kaya karon ang gipasabot ana ang lawas ba niaging pagkabata abang sa tuwa So kanang ingan nagbata niya. ang lawas sa isla Ato ba ni San Jose? Ang bata inanak og Isos matong San Jose. Namakang San Jose ka wa? wa man mga makat si Jose wa isulti siya nga ang ngalan siya Jesus una ang sayop ikaw kay ang Emmanuel ang ubad ang bisa ni Bagrato di mo magsaka si Karon tingnan mo rito nga. Bata na si Isos. Kanang bata ni Isos tao na di. tao Oh. ang Isos Una ikaw. Ang katutuan. Di ba ikaw na natao Ang dito? bata ng Emmanuel. Ay, masama ka katumanan pero. Sa dapat ba? Ang bata ng Emmanuel, ako na. Apan ang bata ng Jesus, Jesus na. O karon. Yang kon ka klaro kay record nga ang bata is tao. Kato ba dai? Karon
di ba giingon din mo kanina nga kanang katumanan sa Isaiah 14 ikaw na? Oh, Diyos, ano yung ka natin? Yeah. Dinas Jesus. Ato, tao man lagi ang katumanan. Bata ka sa imong gianggon. Ikaw na naging Tao ka. Ikaw na naging Tao tao. ka, dili. Kaya ang Emmanuel, dili tao. Diba? Eh. Pati yung makitulungan ng Tao ka dili. Dili ka tao dai. Tao. Usa di ka unggoy. Magbubuhat. Ang tao, binuhat. Bagas. Magbubuhat. Ibuga na. Unsa di ka tao? Dili ka tao. Magbubuhat lagi ang Diyos. Ang tao, binuhat. Asa to ba unggoy ka? Binuhat ang tao ko. Sa may nagbuhat Keo, ito. Keo, Keo. Ano na kang binindang? Ano may kabunabot mo? Bitaw. Para ang spiritual nga side, ang spiritual side. Si Belinda, tao to, Kaning inahan. pag muna kung ako, spirit ni natin pagpapila. Kaning yung Ya, espiritu ka, nakita mo lagi ka. Muna yung anas na kayo ba? Ya. Espiritu mo kaya ka dili ka makita. Nakakuha na. Orang to, walang ko Mana gyud? Mana Mao na siya na. Yang kuan sa saya hindi ka to si Jesus. Yang hubad sa Emmanuel agi sa iyo bagatuban. Kasi siya. Kaningon pa nga si Emmanuel. Si Jesus ano bang kato? Sakto Charlie siya. Mike. Sipya siya gyud. Sakto gede. Siya tay. Sakto gede ka. Sakto gede ko? Kuan Diba, kita ko pasabot. Ang Emmanuel dito. Thank you. Sa ibang kanato, sakto siya. Apan kay ang Emmanuel